Nazareno Parish o kapulisan sa Cagayan de Oro City gisiguro nga mahimong hapsay ang kasaulugan sa kapistahan sa itom nga puong Nazareno ugmang adlaw. Paglabay og panyo ngadto sa imahen dakong gibawal. Andam na og nakaalerto na ang pulisya ug militar ug ubang ahensya sa gobyerno alang sa luwas ug hapsay nga traslasyon sa itom nga Nazareno sa Cagayan de Oro City Martes, January 9. Una pa man ang pandemya, ana sa halos 60,000 ka mga deboto ang midagsa sa mong traslasyon. Simula ni Monsignor Precious Cabono, Parish Priest sa Nazareno Parish sa Cagayan de Oro City. Nakig-alayo na sila sa otoridad human ang nahitabong pagbusika diatong December 3 sa usa ka misa sulod sa gym sa MSU Marawi. Pahayag sa Cagayan de Oro City Police, wala sab kuno sila nadawat nga hulga sa seguridad. Unyang alas 7 sa gabi ibali ng imahen sa itom nga Nazareno gikan sa Nazareno Parish padulong sa St. Augustine Cathedral Church. Sugaton kini sa usa ka misa ug adunay vigil nga ipegayon hangtod sa tungang gabii. Pagkaugma alas 5 sa buntag Martes, January 9, warangkada na ang traslasyon. Alang sab sa kasayuran sa mga kapuso, ang pahalik o pagpahid sa panyo sa imahen gitugutan lang sa sulod sa simbahan bag-o o pagkahuman sa traslasyon. Kasagsagan sa prosesyon, ginabawal ang paglabay sa panyo sa mga ihos. Natay sufficient na number sa pulis na i-deploy ay ngayon na. Pero arrestasyon na dili ito mahimong, dili na ito mabalik itong previous comment na na-overkill dito, which is na-overlook ang uban ng mga kani. Sa pagkakaroon wala, amo na nang i-sanitize, amo na nang i-strategize ang among deployment. Kaya para dili ta malusutan, if in case na iplano na mo dito tatirahan sa gawas sa vicinity sa traslasyon. Thank you. I-delegate siya kay pwede man. Pwede pang ilabay ng t-shirt nga naiiho, naihos, naiblock na sa rin, pero apil na din Granada at to. Dili pwede. Di ba? Dili pwede. Kinahanglan, mga usan na siya sa mga pahibalo nga gilimitar na siya. Kung pananglitan, mahatag ng niyo daan ang inyong panyo sa mga ihos-ihas, okay ra. Pero atong ibawal ang labay-labay kay gawas nga aton is siyang mahimong proteksyonan hinong labay-labay wala na to ni si strictly one hinong hinungdan sa wala hinungdan nga mga incident.